John chapter 2, verse 11. One verse lang, pero lantaw na to ang daghang verses. Keep your Bible open. This is a Bible study on a Sunday morning. John chapter 2, verse 11. English una, Bisaya ikaduha. This beginning of miracles did Jesus in Cana of Galilee, and manifested forth his glory, and his disciples believed on him. Kining sinugdanan sa mga milagro gihimo ni Jesus dito sa Cana sa Galilea, og mipakita sa iyang himaya, og ang iyang mga tinun-an, mga disipulo mituo kaniya. Title of my message this morning is Miracles in the Work of God. Mga milagro diha sa buluhaton sa Diyos. We need some miracles in our church today. It's not what the message is about at all, but we really need some miracles right now. Situation with Igso ni Brother Michael, it doesn't look good. We really need God to do it. Yung situation ni Gary, it doesn't look good. Naglusod siya sa health, sa daghang lain-lain. It's a very difficult, and we need a miracle. Pero kung mulanta ta sa Biblia, ay daghang milagro. And I want to talk to you, I want to give us some perspective. Kay usahay, I think may mga Kristohano nga malibog kabayan sa milagro diya sa Biblia. Of course, we believe it's true because we believe the Bible, but I think the confusion is, nga naman daghang sa Biblia pipila karon. Ang Diyos ba naluya na? Siyempre, dili. Ang Diyos na usab? Wala. So, I want to give you some perspective. It's going to be a Bible study. Mura gamitan na ko mas daghang English. Sorry daan. Pero, I believe this is going to help us this morning. We'll talk to you about mga milagro diha sa buluhaton sa Diyos. Magamputa. Thank you mo makalingkod para sa mensahe. Father, would you please bless the message this morning? Pray, Lord, you give me wisdom. Fill me with your Spirit. Help me, God, to help our people. Bless us, Lord. We need you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang atong teksto karong buntag, nakita na to ang katapusan sa story sa ang si Kristo naghimo sa iyang pinakaunang milagro. Kung familiar ka sa story, probably murag kabalo ka, si Kristo dapit nga mopil sa uska kasal. Naay kasal, o si Jesus o yung mga disipulo mi ato sa kasal. And dito sa kasal, na ay sayop sa ilang pagplano o nahuro na ang ilang bino. Na kinahanglan ta makasabot, ang bino sa panahon sa Biblia, dili kanunay makahubog nga ilimnon. Kung nagato ka nga si Kristo mihatag sa mga tao sa kasal o makahubog nga ilimnon, wala ka nakasabot sa Biblia. O kung naay tao nga magsulay mo tudlo ni Moniana, siya uska butol nga bakakon. Klaro ba? Jesus did not give alcohol to people at the wedding. That would go against his character. Si Kristo ang Diyos, siya ang ang pulong sa Diyos, ang Old Testament, ang pulong ni Kristo, sama sa pulong sa Diyos nga mahan, he would not, dili gayud siya magsupak sa iyang kaugyang balaod gikan sa Old Testament. Jesus did not give people alcohol. And people who try to pretend that, ang mga tao nga mag-angko, okay naman ang gamay nga pag-inom, kay bisan si Kristo nag-inom. That is a lie. That is not true. Sila nagbutyag sa ilang pagka-ignorante o nagbutyag sa ilang, what's the word? Pagkamatikason? They're dishonest. Dili man honest. I don't know which is the correct word. So in the story, ang nahuro na ang ilang bino. In the Bible, grape juice was part of their culture's comfort food. Unsa bang mga comfort food ninyo diri sa Pilipinas? Kung kikapoy ka, ganang ka og snack, unsay mong favorite aron malipay na ka? Unsa ba? Balot ninyo Kamo nga mga dautan, kinsa diri ang apel ni Clarence
O ang uban, nga ganahan sa daotang balot. Ita sa inyong kamot, Brother Michael is also very wicked. I knew that, and I apologize for the character of my staff. And, unsa ba ilain ang inyong mga comfort food para ninyo, ha? Ice cream, coffee, yes, coffee. Unsa ba ilain? Favorite food, favorite drink? Unsa ba? Huh? Did you say tuba? Shade. But isn't it funny? Now notice something. Sa dihang mag-istorya ta kabayan sa inyong favorite foods, sa kalit lang happy na ka, bisa mula nagkakunyana. Diba? It's a comfort food. In Hebrew culture, grape juice was part of the comfort food. It wasn't alcohol. It made them happy, not because they were drunk, but because it was a comfort food. Okay. So, nahurot na ang ilang bino diha sa ang bino maong duga sa mga uba. So, nahurot na ang bino diha sa kasal. Ang mama ni Jesus nagduol niya, wala na sila bino. Si Jesus nagsugo ang mga servants, kuha ang tubig dari sa tabay, ibutang dari sa sudlanan, and then naghimo siya sa milagro o kana nahimo ng bino. Aron ang tao makaselebrate, makasaulog dito sa kasal. And the Bible says it was Jesus' first miracle. Wala siya naghimo sa mga milagro diya sa iyang pagkabataon, pagkabata, kini ang pinakauna, murag 30 years old na siya. And I want you to notice the result of Jesus' first miracle. Unsa bang result sa iyang unang milagro? Look at verse 11 again, John chapter 2 verse 11. This beginning of miracles did Jesus in Cana of Galilee, and manifested forth his glory, and his disciples believed on him. Og ang iyang mga tinun-an mituo kaniya. Unsa bang resulta nining unang pinakaunang milagro? Ang iyang mga disciples nagsunod na sila kaniya. Kay disciples na. Pero niya ng panahon na nagatupa sila nga siya ang uska mayong tao, nga siya uska maalamon nga magtutudlo. Pero sa diyang sila nakakita sa milagro, kana nag-change sa tanan, and they now realize this is the promised Messiah. Dili pa klaro ang tanan nilang pagsabot, pero ang ilang kasing-kasing nagatuo na. Later, na sila mga pagduda, you see that, but this was the beginning. They said, you know what? Siyang Messiah. Lahit na, why laing makihimo niini? Turn with me to John chapter 2 verse 23. We're already in John 2. Look at verse 23. So una sa tanan, ang iyang mga disciples nagatuo na kaniya tungod nakita nila ang milagro. Look at verse 23. Now, when he was in Jerusalem at the Passover in the feast day, many believed in his name. When? When they saw the what? Miracles which he did. Karon sa diya nga siya dito sa Jerusalem atol sa pagsaylo sa adlaw sa pista daghang mituo diya sa iyang ngalan sa diha nga ilang nakita ang mga milagro nga iyang gihimo. Makita na to pag-usab. Daghang tao sa una ang mga disipulo lang diri daghang tao pila ka bukang daghan what ta kabalo daghan dili pipila daghan daghang tao nagatuo kaniya kay sila nakakita sa iyang mga milagro. Go with me to John chapter 4. Makita na to sa story kabayan sa uska pamilya. Naitaw diri sa John chapter 4 gitawag siya usa ka nobleman. The word nobleman means tao nga halandong. Taas-taas siya diya sa syudad. He had some kind nasa katungdanan diha sa syudad sa city of Capernaum. Kini nga nobleman, naglakaw siya gikan sa Capernaum ngadto sa Cana of Galilee 8 hours na. I thought I had read that somewhere, so naglantaw ko sa Google Maps kahapon. Gikan sa lugar nga Cana sa Capernaum ngadto sa Cana. And hangtod karon kung maglakaw ka 8 hours kapin kung magbiyahe. He traveled 8 hours. He's important. Nasa otoridad, pero nasa anak nga lalaki na sakit. Ug siya nagduol ni Kristo nang ayaw nga si Jesus mo tabang sa iyang anak. And look at John chapter 4 and verse 50. Kinang tubag ni Jesus sa nobleman. John chapter 4 verse 50. John chapter 4 verse 50. Kuna na sa amen. Jesus saith unto him, Go thy way, thy son liveth. Ang iyang anak, what's the word? Himalatyon kayo. Jesus said, Thy son
liveth. Look at the next phrase. And the man believed the word that Jesus had spoken unto him, and he went his way. Si Jesus nagaingon ato kaniya, adto sa imong dalan ang imong anak buhi. O ang tao mituo sa pulong nga gisulti ni Jesus nga ato kaniya. O siya miato sa iyang dalan. So, si Kristo nagaingon niya, okay na, dali ko kinalmo ato dito, ako mo saan mo, okay naman siya. And something about Jesus' words, something about his tone, naay something, and he said, I believe him. Murag tinuod yun. And he started traveling home. Look at verse 51. And as he was now going down, his servants met him and told him, saying, Thy son liveth. Ug samtang siya karon nagalugsong ang iyang mga sulugoon mitagbo kaniya. Og misulti kaniya nga nagingon, ang imong anak buhi. Verse 52. Then inquired he of them the hour when he began to amend. And they said unto him, yesterday at the 7th hour the fever left him. Unya, nangutana siya kanila sa takna, sa oras, kanusa nga siya misugod sa pagkaayo. Og sila miingon nga to kaniya, gahapon sa ikapitong takna, ang hilana mibiya kaniya. So, he's traveling home. Mabot siya, miabot siya dito sa Cana. Jesus, pliog tabangi ko. Okay? Okay naman siya, ako mo tabang niya, ako mo ayaw. Nagtuon na siya, nagsugod siya, padulong sa iyang lugar. But you think, basing samtang nagbiyahe siya, nagsugod siya magduda? Wouldn't you? Kung ikaw na, basing nag-imagine lang ko nga tinood na mo. Magduda. Kanang natural, di ba? So naglakaw siya, padulong, and on the way, so 8-hour walk, so it's the next day. Dili diretso makauli, magtulog siya dayon sunod adlaw because he's walking home. While he's walking home, here comes his servants. Ang iyang mga sulugoon, padulong sa Canaan, nangita kaniya. And they say, okay na siya, buhid na! And he said, kanusa siya na nagsugod? Kanusa nawala ang hilana? And they said, gahapon sa 7th hour. And diretso siya kabalo, kana ang panahon na si Krishna gingon, okay na siya. And look what happens next. Gipalig-on ang iyang pagtuo. Look at verse number 53. So the father knew that it was at the same hour in the which Jesus said unto him, Thy son liveth. And himself believed, and his whole house. Busang amahan nahibalo nga kadto maong samang takna nga diin si Jesus may ingon ngadto kaniya, ang imong anak buhi. O mismo, meaning siya mismo, mituo og ang iyang tibuok. Panimalay. Now notice the result of the miracle. He believed. He believed. Dili siya lang, yung tibok panimalay. By the way, gentlemen, kanamo ras ng ikaw, kinahanglan mo sunod sa Ginoo. Kung papa mo sunod sa Ginoo, murag ang tibok balay mo sunod sa Ginoo. Kung mama mo sunod sa Ginoo, basin. Basin. Ang papa, importante diha sa panimalay. Be a man of God. Diha sa imong balay. But what happened? He saw the miracle and he believed. Ug yang tibok pamilya nagato na. Kumubot ta sa book of Acts, si Kristo nibalik ngato sa langit, and we see the theme again. Go with me to Acts chapter 2 verse 22. Kini ang mensahe ni Peter diha sa day of Pentecost, sa 3,000 people naluwas gibaptismohan. Pero look with me at Acts chapter 2 verse 22. Lantaon na to ang yang unang pulong kabahin ni Jesus Kristo. Acts chapter 2 verse 22. Acts chapter 2 verse 22. Stay with me, I promise. Na kay makatunan kung maminaw gyud ka. Acts chapter 2 verse 22. Kung nana say amen. Ye men of Israel. So see, Peter nagwali. He's already started, but this is the first thing he says about Jesus. Ye men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man approved of God among you by what? Miracles and wonders and signs, which God did by him in the midst of you, as ye yourselves also know. They translate the word approved as giuyonan. How does that feel to you? Giuyonan. Agreed with? Approved? Agreed with? Alright, let's read it. Kamong mga tao sa Israel, paminaw, niining mga pulonga. Si Jesus sa Nazareth. O si katao nga giuyonan sa Diyos. Diha kaninyo, pinaagi sa mga milagro, mga kahibulongan nga mga ilhanan. Nga gihimo sa Diyos, pinaagi kaniya, diha sa inyong taliwala.
Ingon nga kamo mismo nahibulo. Now, I want you to stay with me here for a minute. Diha sa kinabuhi ni Kristo, diri sa kalibutan, balik-balik nag-angkon siya nga siya nga anak sa Dios. Dako kayo ang iyang mga pag-angkon. Kasi that way, his claims, kahibulungan gyud ang iyang mga pag-angkon. He said, ako ang anak sa Dios. Ako ang kahayag sa kalibutan. Siya nga musunod nako, dali maglakaw diha sa kangingi. Ako ang makahatag sa kinabuhi. Ako ang I am the resurrection. Ako man ang pagkabanha ug ang kinabuhi. And then he's, I am the way, the truth, and life. No man, dako kayo ang pag-angkon ni Jesus Kristo. Let me tell you something. If someone claims to be God's son, kung na'y tao mag-angko, ako ang anak sa Diyos. Not like we are children of God. No, like the only begotten Son of God. Kung na'y tao mag-angkon, ako patas man sa Diyos. Equal with God. Ako ang maluluwa sa kalibutan. Ako ang makahatag sa kinabuhi walay katapusan. Ako mas kamahanan kaysa kamatayon. When someone claims that, there better be some evidence. Kinahanglan gayon nga naay ebidensya. It's amazing to me. Unsa ngalan niya? Mr. Buang gikan sa Davao. Kibaloy. How do we know who it is? Everybody knows Mr. Buang. Kibaloy. I don't believe he's Jesus. No evidence. Huwag naidakang sala sa akong nakita. Let me tell you, if you claim to be God's son, there needs to be some evidence. And it can't just be, here, let me show you. No. God needs to say, yup, I like him. Yup, ako mo uyon sa iyang ginasulti. Ako mag-approve sa iyang pag-angkon. And that's what Peter says. He stands up to preach. He says, hey, si Kristo nagtugo nga si Jesus maghimo sa dagang milagro at tubangan ninyo aron magpruweba nga ang Diyos nag-uyon sa iyang mga pag-angkon. Does that make sense? God the Father up in heaven said, yep. Remember when si Jesus nagpabaptismo? Naibalang Espiritu nagikan sa langit, nagpatong kaniya. And then ang Diyos samahan. So we have God the Son getting baptized. God the Holy Spirit nagmanao gikan sa langit sama sa langgam. And then God the Father dito sa langit magsulti, kini ang akong minahal na anak. He was approved of God. But what was the evidence God used to show that Jesus was God? Na mga milagro. Gihimo niya ang mga butang nga walay laing tao makahimo. Does that make sense? Okay, magpadayon ta. As soon as I find where I'm in my notes. Sa dihang ang mga disciples, nagpadayon diya sa buluhaton ni Jesus sa Book of Acts. Si Kristo ni balik na sa langit. Pero ang disciples nagpadayon diya sa buluhaton ni Kristo. Unsa makita na to? Ang Diyos nagtugo nga sila pod. Naghimo sa mga milagro. Why? For the same reason. Evidence that they were speaking God's words. Ebidensya nga ang Diyos nag-communicate, nag-istorya, pinaagi kanila. They speak God's words. How do we show that? God let them do miracles. Let's look at it. Acts chapter 3 and verse number 6. Go to Acts chapter 3. Nainumdum mo sa story. We'll read the story in a minute. Nainumdum mo sa story si Peter o si John nag-atong nga to sa templo diha sa oras sa pag-ampo. Let me say to you, wala sila ni adto aron mag-ampo. Sila mi adto sa templo diha sa oras sa pagampo sa preyo nga rason nga kita mo adto sa plaza kung busy kayo aron magsangyaw. Sila kabalon ay daghang tao dito sa templo sa pag-hour sa pag-ampo. So kanang panahon kita mo adto kay daghang oportunidad magsangyaw. Sila ang mga tao nga seryoso kabayan sa pagpangita sa Ginoo. So sila ang atong bisitahon. They're the ones we're going to try to talk to. So sila mi adto dito sa templo. Og sa diyang miabot sila dito sa templo na tao what's the word what's the word for beg? Nagpakalimos, nagpakalimos dito sa gawa sa pultahan. Kini nga tao wa gyud nagbaro, wa gyud naglakaw sa tibok kinabuhi, and everybody knew him. Ang tanan tao nahibalo niya kay kanunay naglingkod siya, naghangyo. Si Peter ug si John nagduol. Ang tao nangayo, and then we see Peter's answer. Look at verse 6. Acts chapter 3, verse 6. Acts chapter 3, verse 6. We're talking about miracles.
Nga naman ang Diyos naggamit sa mga milagro diha sa iyang buluhaton sa New Testament. O whole Bible, but especially New Testament. Acts chapter 3, verse 6. Kung nana say amen? Then Peter said, Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Me and Peter agree on one thing. Silver and gold have I none. Kamungtanan sama ni Peter. Why kwarta? Verse 7, and he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. And he leaping up, stood and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. Let me read verse 8. Basahin, ug siya nga nagalukso, mitindog ug milakaw ug misulod uban kanila ngadto sa templo nga nagalakaw ug nagalukso-lukso ug nagadayeg sa Dios. Pero tanawon verse 9. And all the people what? Saw him. And all the people saw him walking and praising God. Ug ang tibok katawhan nakakita kaniya nga nagalakaw ug nagadayeg sa Dios. So unsa nahitabo sunod? Si Peter nagbarog na ug nagwali ngadto sa taong nagtigom tungod sa milagro. Ang Dios naggamit sa milagro aron magpatigom sa tao aron si Peter makawali. Ug unsa nahitabo? Skip over to the next chapter, Acts chapter 4 and verse 4. Sa katapusan sa mensahe ni Peter, siya ug si John gidakop, naprisot na, kay mga pangulo wala nalipay kanila. Pero unsa nahitabo sa mga tao na minos pagwali? Acts chapter 4 verse 4. Acts chapter 4 verse 4. Kunana say amen? Howbeit, many of them which heard the word, what? Believed. And the number of the men was about 5,000. Apan, bisan pa niya na daghang kanila nga nakadungog sa pulong, mituo. Og ang kadaghanon sa mga tao duulan sa 5,000. That's a lot of people. That's a big court. Daghang tao naluwas. Nga naman, ang Diyos naggamit sa milagro aron mokuha sa attention sa daghan, sila nagtigom, si Peter nakakita sa oportunidad, nagtindog siya nagwali. Ako musulti niyo unsa nga akong problema. Ang Dios mohatag nato sa oportunidad magwali og dili ta ready. Ay maulaw ko karon kapoy ko. Wala ko nagbasa sa Biblia karon, wa ko'y gana. How many opportunities, pila ka oportunidad na wala na to tungod sa ang Dios nagbutang sa oportunidad tubang na to, wala ta ready mag-share. Tao nga unta maluwas, pero sayang, dili man. Tungod wala tang naglakaw do sa Diyos. Sayang. But Peter was ready. Go with me to Acts chapter 8, verse 5. I'm going somewhere. Stay with me. Bible study. You'd need daghang stories. Acts chapter 8, verse 5. Dili makita na to, nga dali ang mga apostles lang ang nakahimo sa mga milagro. Dali na story ni Philip. Si Philip, dili apostle. Deacon lang siya. Look at Acts chapter 8, verse 5. Kunana, say amen. Give another minute. Acts chapter 8, verse 5. Kunana, say amen. Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. And the people with one accord gave heed unto those things which Philip spake, hearing and seeing the miracles which he did. Unya si Felipe milugsong ngadto sa siyudad sa Samaria ug miwali ni Kristo ngadto kanila. Ug ang katawhan nga nagkauyhon mihatag og pagtagad niadtong mga butang nga gisulti ni Felipe nga nakadungog ug nakakita sa mga milagro ngayang gihimo. So unsa tong makita diri? Nga naman ang tao na minaw sa pagwali ni Philip kay sila nakakita ug nakadungog may tungod sa mga milagro. Makalantaw ta sa daghang uban pang illustration. Pero murag dili kinahanglan nagpakita lang sa mga sample lang. This morning, gana ra ko mohatag ninyo sa English a little bit of a perspective regarding miracles in the work of God. Perspective meaning saktong paagi nga mo tan-aw or saktong paagi maghuna-huna kabayan niya na nga mga milagro. Why did God allow early Christians to do so many miracles? Nga naman gitugotan sa Diyos ang mga Kristohanon niya na panahon sa New Testament nga maghimo sa daghan. I mean, dili pipila ni daghan mga milagro.
I think, para nako, daghang Kristohanon medyo malibog kabay niini, especially ang mga Baptist. Kay, dali kami modawa sa crazy ideas sa mga Pentecostals o mga charismatic who mag-build sa ilang tibok ministry kabayan sa mga milagro o ginopalihog hatagi kami og sign nga ikaw nag-uban namon. All these strange doctrines that people make up, and there's a lot of confusion. So I think Baptists sometimes get confused because, well, let's just be honest. Naidaghang milagro sa New Testament. Pila lang nakitan karon. We've seen a few miracles in our church. We have. By the way, a changed life is always the greatest miracle. Kay kana, wailabot sa lawas. Ang pinakalusod nga butang nga usbon maang kasing-kasing sa tao. Kung mabago na ang imong kinabuhi, ang imong kaugalingon kinabuhi us ka milagro. But what about these miracles, ang healing, o ang nagpabanhaw sa mga tao? I don't know why I'm preaching this morning, but it's teaching. Wala ko'y sure kinsa kinahanglan nini karon, but there may be a day when you need this to clarify your thinking. Because I've seen good Baptist Christians get confused by charismatic doctrine, and they leave their Baptist church and go to a church that teaches crazy doctrine because, oh, they have miracles. Whoa. Let's compare it to the Bible. Turn with me to Malachi chapter number 3 and verse number 6. Here's the reason people get confused. They'll say, well, God doesn't change, so kung naghimo siya sa daghang milagro sa New Testament, kana gayuri ang buhaton karon. Well, let's see what the Bible says. Malachi chapter 3 and verse number 6. Malachi chapter number 3 and verse number 6. Kung nana, say amen. Amen. For I am the Lord, I change not. Kay ako ang Ginoo. Ako, dili, mausab. We could say, dili gayud. Mausab. Does God change? Yes or no? Dili gyud. Ang batasan sa Diyos, dili gayud, mausab. Ang katuyuan sa Diyos, dili gayud, mausab. Ang tinguha sa Diyos, dili gayud, mausab. However, apan na ay bahin sa batasan sa Diyos nga kinahanglan masabtan na to. Listen to me now. Part of God's character is that He likes working in different ways. Una sa tanan, kinahanglan masabtan na to nga ang atong Diyos creative kaayo. Have you ever met a person who's very creative? I don't know anyone who's creative. Brother Maiko's not creative. Have you ever seen his decorations? Boring kayo. Si Jay, dili creative. Makikita mo sa yung pag-drawing, boring. Kung ganahan ko mo kita sa picture mo, lantaw ko sa internet. Ay daghan, dili ko kinan siya. Diba? Now I have a question. Why are some humans very creative? We are created in the image of, and God is creative. So, ang bahin sa batasan sa Diyos, mao kini, ganahan siya sa paglihok sa daghang lain-laing paagi. Watch me now. God likes surprising us. God likes doing things that He's never done before. Turn with me to Hebrews chapter number 1 and verse number 1. We're going to see something. Hebrews chapter 1, verse number 1. Now, these two verses, let me see. Two verses we're going to read right here. Importante kayo para sa overall kamatuoran sa mensahe karon. Hebrews chapter 1 and verse number 1. Hebrews chapter 1 and verse number 1. Kung nana, say amen. God, who at sundry times, sundry means different, sundry times and in divers manners. Divers means different, as in diverse.
divers manners spake in time past unto the fathers by the prophets. Ang Diyos kinsa sa mga managlahi nga mga panahon o sa nagkalain-laing nga mga paagi misulti ngadto sa mga amahan sa panahon nga nangagi pinaagi sa mga propeta. So, he's talking about dito sa Old Testament, ang Diyos na lain-lain paagi nga siya nagistorya pinaagi sa mga propeta ngadto sa iyang mga tao. God didn't talk to every prophet the same way. Usahay na yung mga damgo, usahay na yung mga pananawon, usahay diretsong Diyos sa story sa kasing-kasing, ay daghang paagi ang Diyos makakommunicate nga to sa iyang tao, and He always worked through the prophets, and sometimes naghatag siya sa dream nga to sa hari, dayon ng propeta nagpasabot, ay daghang paagi ang Diyos nag-communicate sa kamatuoran diya sa Old Testament. Saptan ninyo. Verse 2. Hath, so this is God. God hath in these last days spoken unto us by His Son. Niining ulahi nga mga adlaw misulti. So ang Diyos misulti niining ulahi nga mga adlaw nganhi kanato pinaagi sa iyang anak. Kinsa ang anak sa Diyos? Si Jesus Cristo, siya ang anak sa Diyos. So what are we seeing in these two verses? Okay, kung kini dari ang Old Testament o kini dari ang New Testament. Diya sa panahon sa Old Testament, ang Diyos nag-communicate sa kamatuoran pinaagi sa mga propeta, pero naidahang laing paagi. Diba? Dayon, niabot ang panahon sa New Testament, kung ang Diyos nag-istorya pinaagi, diretso pinaagi sa iyang anak. Now wait a minute. Ang Diyos dali mausab? God didn't change. He just does things different ways. Ang batasan wala na usab. In fact, kana ang bahin sa iyong batasan. Ganahan siya sa bagong paagi. So it should not surprise us. Dali angay nga kita matingala, wow, may daghang milagro diya sa New Testament, pero dili na daghang karon. Well, maybe God works in a little different way now. He does. Now, we talked about this in Sunday school. Now, many times, instead of doing a miracle and fixing someone who's sick, God gives that person grace. Aron mo pakita sa tanan tao nga molantaw niya. Wow, tinuod ang iyang pagtuo. Am I making sense? We talked about that in Sunday school this morning. Wow, ang Diyos nagpauyon ni ini. I didn't realize. Does God still do miracles? Yes, but maybe now He's doing the miracle in the heart of the person suffering instead of in the body. Kay mas dako kana nga milagro. Let me tell you something. God giving grace to Gary, if God can truly give him the strength to accept his circumstances with patience, that's a bigger miracle than getting him out of jail. Frankly, I would have rather had the smaller miracle. Mas piliyon na ako ang mas gamay nga miracle. But God decided to keep him in jail. Now we need a bigger miracle. But it should not surprise us that the most creative being in the world has many different ways to work. So kung mas pipila ang mga klarong milagro karon, that doesn't mean God has changed. Ang Diyos wala na usab. He's just showing He can work different ways. Naglihok gyapon siya, pero magana siya sa lain-lain paagi. If God, kung ang Diyos kanunay maglihok sa priyog gayon nga paagi, mawala ang kinahanglan sa pagtuo. If God always did it exactly the same, kung imong kinabuhi sama gayud sa kinabuhi sa uban, kumubot ka niya nga kahimtang nga, ang lain nag-experience niya na, ako po, kung ang Diyos maglihok sa priyog gayon nga paagi, dilikas lang sa pagtuo, kay kablog yun ka sa mga itabo. Am I making sense? If God always works in the same way, we will lose our faith instead of gain it. Panaglitan. Nainumdum mo sa story ni Elijah. Si Elijah, nagdul ni Ahab, nagingon, wat na'y ulan, hangtura ko musulti. Tayo ng Diyos nagsuko niya, ato ka sa brook Kerith. It's not Cherith, it's Kerith. Ato ka sa brook Kerith, wat na'y ulan,
Pero ako mag-atiman nimo, pinaagi sa brook is sapa. Sa Kerith. Ako mo atiman sa mong kinahanglan sa tubig, pinaagi sa sapa. Ug ako mo pakaw nimo gamit ang mga langgam. Matagalaw, ang langgam nagdala sa karne nato ni Elijah. Now, ako kabalo kabayan ninyo, pero di ko siya naganan ko niya nga karne. And asagi kanni. Where do birds get their meat? I don't think I want that meat. I'm sure it was fine. Just nagbinuwang ko gamay. But watch, what did God use at first? Sa sinugdanan sa tinggutam. Kay walay ulan, so nay tinggutam. Sa sinugdanan sa tinggutam, giyon sa Diyos, pag-atiman ni Elijah. Una, gigamit niya niyang sapa ug ang langgam. And everything was good. Walay problema. Paigo gayon. Comfortably siya. Si Ahab, wa kabalo, asa siya. Safe siya. Comfortably. Na paigo ang tanan. And then the Bible says, and the brook dried up. Ang sapa, namala na. Pero Ginoo, kanang nag-atiman nako. Wrong! Ang Diyos nag-atiman niya, pinaagi sa sapa. But sometimes, ang Diyos mumala sa sapa, aron kita mo salig kaniya dili sa sapa. Am I making sense? So what did God say? Okay, what na tubig diri? Ato ka sa syudad sa Zarephath. Kaya nga naman, na byuda dito. Siya, gisugo na ko magatiman nimo. Byuda? Dato ba siya? Dili kayo, pobre, cute siya. Pero siya ang magatiman nimo. What is that? Ang byuda dali magatabang na ko. Sakto yun, pagsalig sa Ginoo dali sa byuda. Listen to me now. Don't expect God to always work the same way. Pastor Mike, nga naman, daghang tao, diretso giayo ang tao diya sa panahon ni Kristo. Nga naman si Jopre, wala diretso giayo. Nga naman ang igsoon ni Brother Michael. Look at me now. God likes to work in different ways. Don't put God in a box. Ayaw pagbutang sa box sa Ginoo diya sa uska karton, kini ra ang paagi nga ikaw makalihok sa akong kinabuhi. Don't do that to God. Ayaw paglimit ta sa paglihok sa Diyos tungod, well, this is what I'm used to. Nanad ko ni ini. No. Let God be God. Tugot yang Diyos magpaka-Diyos. If God always works in the same way, dili ta kinahanglan sa pagtuo. Also, if God always works in the same way, then we don't need Him to guide us. Kung siya kanunay maglihok sa priyong gayon nga paagi, dali na ta kinahanglan sa paggiya kay kabalo taon sa iyang plano. Nainom mo sa story ni David. Kini nga story basin dali common kayo nga dali ilado kayo. Pero naay panahon si David ang hari na ug ang Philistines ang kaaway sa Israel nagsaka aron magatake sa nasod sa Israel. Si David, nagtigom sa iyang kasundaluhan, minaog ngadto kanila, aron makiguba. The reason we say naog is because Jerusalem is way up in the mountains, and you always go down towards the Mediterranean Sea or towards the Jordan River. Kaya ang tubig, nasa ubos, ang bukid taas. So minaog sila, aron magtagbo sa kaaway, nga nagsulod sa ilang yuta. Sa diyang si David, niabot sa lugar, di inang Philistines naghula, siya nangutana sa Ginoo. Ginoo, makigaway diretso miyon sa among buhaton. And God said, diretso, pag-atake na, ako mahatag kaninyo sa kadaugan. Sila nag-atake, ang Diyos mihatag sa kadaugan. But in the same chapter, ang Philistines mibalik, pag-usab, dako kayo nga kasundaluhan. Sama gayon sa last time. Wala ay diferensya, priyong lugar. I think it was Michmash. I could be wrong, but I believe priyong gayon ang lugar. Si David, nagtigong sa sayang army. Miyato na pod. Sa diyang niabot siya, doon na siya nangutana. Ginoo, magataki pag-usab. Ayaw na lang. God said, paglibog ka, likod nila, go over here, and wait. Maghula? Hula. Hangtod, makadung ka sa kasaba, diya sa babaw, sa kahoy. Unsay labot niya na, kanakong signo. Hula para sa akong timing.
So, naghula siya. Dayon nakadungog sila sa sound na kasaba dito sa kahoy. Na something, sama nini, basin. Makadungog na. Nagatake na. Ang Diyos may hatag sa kadaugan. Lahi ang paagi, priyo ang Diyos. Am I making sense to ya? We're talking about miracles. We shouldn't get confused. Oh, man, basin sayop ang among paagi sa pagsunod ni Kristo kay wala may milagro sama ni Jesus, wala may milagro sama ni Peter o Paul. What dili angay nga ma-surprise ta ang Dios na ilaing paagi nga mag-work. Maghimog gihapon siya sa mga milagro, but sometimes we don't like the miracle He wants to do. We like the miracle when giayo na, wa na'y kasakit. We don't like the miracle where God says, my grace is sufficient. Kana pulos ka milagro ug mas dako pa. Kung ang grasya sa Ginoo maghatag kanako sa kalinaw ug dili ko mabuang diha sa akong pagsulay, kanaos ka mas dako nga milagro kaysa pag-ayo sa akong problema. But sometimes we don't like that miracle as much, do we? I want God to fix the problem, and God says, no, sometimes I need to fix you. That's hard to swallow, isn't it? Something yung kanang expression, hard to swallow, lisod nga madawat. Dali ang nga ma-surprise ta kung na-diferensya sa paagi nga ang Diyos maglihok sa atong time kaysa panahon sa laing time or laing lugar. Pero naiuska butang nga wala na usab. And that is this. God still can do miracles if He wants to. Ang Diyos makahimog gihapon sa mga milagro, kana wala na usab. But the question this morning is this. Does God still need to do those same kind of miracles to accomplish His work? Kinahanglan ba siya maghimo sa priyo gayon nga milagro nga atong nakitaan sa Biblia? Kinahanglan gayon siya maghimo niana aron mo patuman sayang buluhaton? Of course not. God can do His work any way He wants. God is not limited by my expectations. Ang Ginoo dili gilimitado pinaagi sa akong pagdahom or akong experience. Does God need to do miracles? No. Can He? Of course. Will He? Sometimes. Usahay, maghimo siya sa milagro, aron kita magdayag niya, aron maslikon natong pagtuo. But sometimes, He doesn't give us the miracle we want. He gives us a different miracle. The miracle of peace in the trial. That's why it's called the peace that passeth understanding. Ang kalinaw nga maglabaw sa pagsabot, pagpanabot might be better, or pagsabot. What's that mean? Ang kalibutan mo lantaw. Wala ko nakasabot sa imong kalinaw. Kung kananay, tabo ka na ako, mabuang ko, pasin maghikog na, pare ko, ikaw kol makayo. Giyon sa. Sa atong tubag. It's Jesus, not me. Ang Diyos ang mihatag sa grasya. So let me give you 3 points. Wifey, why don't I have you do this for me on the board? Jacob, bring a chair up here for Mom Ruth to sit right here at the end next to Glat, huh? Just grab one next to Mike, or just grab a chair. Grab a chair. Fine. Thank you, Jacob. Today, let me give you 3 points, 3 statements, a little perspective regarding miracles in the New Testament. Aron dalit ta malibog. 3 statements. Statement number 1. Statement number 1. Miracles were always secondary to the preaching of the gospel. Kinahanglan ta makasabot. Diha sa panahon sa New Testament, sa diyang si Kristo naghimo sa milagro, sa diyang si Paul o si Peter o uban pa, ang ilang mga milagro kanunay secondary. Ikaduha, nagasunod. Diya sa pagka-importante.
right? They were always secondary to the preaching of the gospel. Kung ikaw mo tuon sa kinabuhi ni Jesus o yung mga disciples, dali kang makakita nga ang mga milagro, dili gayud ang ilang mensahe. Ang mga milagro nagsuporta sa ilang mensahe. The miracles help to show. Na syempre, dahil milagro, nagikan lang sa kalooy, sa kasing-kasing ni Jesus. He saw it and he was moved with compassion. But as far as miracles causing people to believe, the reason they did the miracle is so people would believe the message. Are you listening? Og nay daghang taong nakakita sa mga milagro, wala na gatuog yapon. Watch na. Ang milagro, dili kanunay mag-convince sa tao. Kung ang tao na gahit ng kasing-kasing, ang milagro, dili mag-convince kaniya. So listen to me. That means we don't need miracles to do God's work. Because some people, even if they saw a miracle, still won't believe. The Bible says somewhere in John, I forget where, bisan siya naghimo sa daghang milagro, atubangan nila, dili iyakon sila nagatuo. Kung gahi ang kasing-kasing ang milagro, di mo tabang. Nainom mo si Jesus na yun sa story, kabayan sa datong na tao dito sa impyerno. Nainom mo niya na? O ang Diyos nagtuo nga, kining nga tao sa impyerno, nag-istorya nga ito ni Abraham, dito sa atbang, naghula nga muwata sa langit. They're still in paradise, waiting for Jesus to go back to heaven, so they could go to heaven where Jesus said, I go to prepare a place for you. So na sila dito sa paradise, pero atbang yapon sa impyerno, hangtod muwata sa langit yun. So, na si Abraham dito, ugnay ang pobre nga tao nga namatay, the beggar, si Lazarus, na po dito sa paradise. Dali tungod pobre siya, tungod naluwa siya. So siya na dito, ang rich man na dito sa impyerno, o ang rich man, syempre, nangayo siya tubag, dali pwede, dayon nangayo siya, palihog. Father Abraham, he was a Jew. Father Abraham, tugote nga si Lazarus, mabanhaw, mubalik sa kalibutan, aron mag-warn sa akong mga igsoon, na kung lima ka igsoon, kaya di ko ganang sila mo abot diri. Kung si Lazarus mo ato, musulti, nakakita ko sa impyerno, imong igsoon na dito sa impyerno, palihog, ayaw mo ato dito. Oh, syempre, sila mo tuog, maluwas. And Abraham said, na sila'y balaod ni Moses, pwede sila maminaw sa Old Testament. O kini nga datong nga tao, bisan dito sa impyerno, mapagarong yapon siya. Huno na siya, akong kabalo. He said, no, Father Abraham. Yeah, you're going to argue with Abraham. That's dumb. No, Father Abraham. But if, kung naay tao, mabanhaw, sila mo tuo. And Abraham said, kung dili sila maminaw sa pulong sa Diyos, dili sila madani, kung mukita sila sa tao, naggikan sa kamatayon. Miracles don't make wicked people believe. Miracles help people believe who want to know the truth. We don't need miracles today. We're going to see why in a minute. Dili ta kinahanglan sa milagro. Ang Diyos makahimo niya na, but we don't need it in order to do God's work. Kung naidaghang churches karon, mga charismatic, Pentecostal, ug sama-sama niya na. Ug para nila, ang mga milagro maugayud ang ilang mensahe. They'll say things like this, come to our church, God is doing miracles. Wrong message. Come to our church, Jesus can save you. That's the message. Dili ka na ang paagi ni Jesus. Jesus didn't put banners up and say, hey, come here to be healed. No. He went to preach, and then something siya nagwali, ako mo tabang kaniya. Ako mo tabang kaniya. But he never went anywhere to do miracles. Si Kristo wag yun nagbiyahe aron maghimo sa milagro. Niadto siya aron magwali dayon sa diyang miabot nay kinahanglan diri. Am I making sense to you? In the Bible, miracles were always secondary. What you will find in churches today that are all confused o mag-focus kayud sila sa mga milagro, mga signs. Ginoo, ipakita na mo nga ikaw na iguman na mo. Give us your Holy Spirit. We're going to speak in tongues and all that crazy stuff. What you will find is they've forgotten the most important thing, soul winning. Nalimot na sila sa pagsangyaw. Everything's about a sign. Dili ko makashare kung walay milagro. Why? Why? We don't need miracles. We need the power of the Holy Spirit to preach the gospel. Number 2. Number 1, miracles were always secondary to the preaching of the gospel. Una sa tanan mga pagwali, ang miracles were a far distant secondary support. Number 2, miracles were needed
because the Bible was not yet complete. Gikinahanglan pa ang mga milagro kay wala pa nahuman ang Biblia, ang Diyos nagpasula pa sa Biblia, pinaagi sa mga tao, busa, kinahanglan na ebidensya nga kini nga tao naminaw sa Diyos. Kay bisan di sa panahon sa Biblia, na dakang tao nagsulti, ang Diyos nagastudi ka na ako, pero wala manggod. Diya sa book of Jeremiah, ang Diyos nasuko kayo sa mga propeta nga nagsulti, ang Diyos nagastudi ka na ako, ang Diyos nasa langit, wala ko. Wala ko naging umpisa nun sa nagwali ka, gikan sa imong kauli yung kasing-kasing. So kung naay tao nag-angkon, ang Diyos mag-estudya pinagin ako, kinahanglan na ebidensya. Wala pa kompleto ang Biblia. Ang Diyos, what's the matter? I was correct. Dalit man doon ang nauro ni. We need to buy more markers for camp. Paminaw na, ang Diyos naggamit sa duol-duol sa 40 different men to write the Bible over a time period of 1,500 years. Okay, so 40 different men. Pila ka tao? Duol-duol. Mas pipila, mas daghan, mas pipila. Pero duol-duol sa 40. How many years? 1,500 years. That's a long time. 40 different men writing, different places, 3 different continents, all over the world. And here's the amazing thing. Ang Tibok Biblia, nag-uyon. Can I say it that way, La? Ang tanan, laing-laing kasulatan nga naghimo sa Biblia, silang tanan nag-uyon, walay supak. Walay pagsupak. Sa ang tao, nahay mga pagsupak sa Biblia. Kana nagikan sa tao nga tapulan o wala nagtuon gayud. Because when you study the Bible, it always proves itself true. Murag pagsupak, pero wala manggod. There's a few places in the Bible, murag dili mag-uyon ni, pero kung magtuon ka mo, wow! Bright kaayo ang Ginoo. Kay nag-uyon, murag pagsupak. If the Bible was written by men, we would have removed all of the things that look like contradictions. Diba? Magsabot, sabot ang mga tao. Okay, we're going to combine the Bible and then we're going to remove the contradictions. But God didn't do that. Kay mas mayo kung ikaw, dali kong magsabot, murag dali mag-uyon. Dahil magtuon ka, wow! Bright kayo ang Ginoo. Tinuod ni. Walay pagsupak. Listen to me now. This is a much bigger miracle than healing a person who's sick. Kini ang dakong milagro. This and Jesus becoming a man. Those are the 2 great miracles. Greater than creation is God giving us a perfect book through sinful men and then preserving it. This is a huge miracle. Pero samtang ang Diyos naggamit pa sa tao arong magsulat, siya nagsulat, ikaw magsulat ni and siya nagbantay, siya nag-inspire sa mga pulong. While that was happening, there needed to be some kind of evidence. That's what the miracles were for. Signs and wonders to show kinsang tinuong nga apostle o kinsa dili. Am I making sense? Ang Diyos kinahanglan mo pakita kung kinsang tao ang tinuod nga propeta nga naghatod sa iyang mga pulong. Paminaw. Now, the Bible is complete. Kompleto na ang Biblia. Way kulang, wala idugang pa. The Bible is fully written. God, now watch, remember at the beginning we said in Hebrews chapter 1, God in the Old Testament spoke through prophets, then He spoke through His Son. Right? God likes working in different ways. Dali kanunay pareho. Watch. Sa Old Testament, siya nag-istorya pinagi sa mga propeta. That's Moses. David is called a prophet. Solomon is called a preacher. He works through the prophets. Dayon si Kristo may abot o siya mismo mihatag na to sa mga pulong sa Diyos. And then the apostles wrote down His words for us. And then si Kristo namatay gilubong na banhaw ni balik sa langit. And God continued to speak through His apostles. Samtang sila nagsulat sa mga epistles. And then, the apostles died and went to heaven. Kompleto na ang Biblia. O karon ang Diyos mag-istorya pinaagi sa iyang pulong lang. Laing paagi sa laing panahon,
Pero yung Diyos, dili siya mausab. His way is to do things however He wants. Different ways, but now the Bible is complete. You know what that means? We don't need miracles today to prove the Bible's true. The greatest miracle is the Bible itself. And then when the Bible, kung ang Biblia mag-change gayud sa kinabuhi, kanang dakong milagro atubangan sa kalibutan. Am I making sense to you? Imong mga silingan mo, lantaw ni mo. Sa itabo ka nimo. You girls, ang imong silingan, sa unay, kanunay ka nagsurog mga siksi. Karon, taas ang sayal, unsa na itabo ka nimo. I'll tell you what happened to you. Jesus in the Bible. Am I making sense? God still does miracles. It's just not the kind we like. And He does still do the miracles we like, but He doesn't have to. And He knows when the time is right. Number 3, and I'm done. The primary purpose of the power of the Holy Spirit was always soul winning. Ang pinakaunang katuyuan sa gahom sa balang espiritu, kanunay, maong pagsangyaw kabay ni Jesus Kristo. Kana wala na usol. The primary purpose, did I keep the marker? Sorry. The primary purpose of the power of the Holy Spirit was always soul winning. I'm not going to read everything, pero kung maglantaw ta sa kinabuhi ni Jesus, the Bible says in Acts 10:38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing. So when someone does a miracle, it's through the power of the Holy Spirit, but that's the second purpose, not the first. Ang pinakaunang katuyuan mao ang pagwali sa mayong balita. The primary purpose of the power of the Holy Spirit was always soul winning. Jesus was filled with the Spirit. The Bible says si Stephen napuno sa balang espiritu, dayon naghimo siya sa dakong kahibulungan. When you're filled with the people who did miracles, they did it in the power of the Holy Spirit. But that wasn't the first purpose. Acts 1:8. But ye shall receive power. After that, the Holy Ghost has come upon you, and ye shall be witnesses. Ye shall be what? Witnesses. So does the Holy Spirit, in the Old Testament, kung ang Diyos naghimo sa mga milagro, naghimo siya niya na pinagi sa gahong sa balang espiritu. Ang balang espiritu nagpuno sa tao, o ang balang espiritu naliho sa tao. But the first purpose was not miracles. The first purpose was soul winning. That hasn't changed. Question. Can God still do miracles through the Holy Spirit's power? Yes or no? Yes, He can. Does He need to? No. What does God need now? Spirit-filled soul winners. Can I ask you a question? Are you a Spirit-filled soul winner? Nami daghang soul winners sa atong church today, and I believe we have some of the best soul winners in Zamboanga. I believe that. Let me ask you a question. Kung mag-share ka, na bang gahom sa balang espiritu? Ang imong mga pulong magdulot o mag-bounce lang? Are you a Spirit-filled soul winner? For that matter, are you a soul winner? You see, we don't need miracles to do God's work because the Bible is now finished. But we still need soul winners. Kanusang last ikaw nag-share sa kalawasan sa uban? Jesus said, freely you have received, freely give. Pastor Mike, mag-share ko, pero nag-feel ko nga, buhog na akong kasing-kasing, walay gahom. Nakulang ka sa gahom sa balang espiritu. It's time to walk with God. Seek God's face. Live a holy life so the Holy Spirit can fill you. Listen to me. God, look at me. Your life is like a vessel. The Holy Spirit wants to fill you.
He's not interested in filling a dirty cup. Dili siya interesado nga magpuno sa sudlanan nga hugaw. You want the Holy Spirit's power? Let Him clean your life. Walk with God. Read the Bible. Fill your heart. Puna ang imong kasing-kasing sa pulong sa Diyos. Paggahin sa mga oras ngadto sa pag-ampo. Ug ang balang espiritu mo puno nimo alang sa pinaka-importante, ang pagsangyaw. Well, what about miracles? God still does miracles, but He decides which ones we need. Ug ang pinakadakong milagro ana sa salud dili sa gawas. Why don't you let God do a miracle in your life and make you a clean vessel? That's a miracle. Kung Diyos mo angkon sa kinabuhi nga napuno sa kahugawan sa kalibutan, and then hina-hina maghinlo sa tanan, nagsugod sa salud, and then makitaan sa gawas. Unsay kinahanglan hinluan sa imong kinabuhi? Kamusta imong pagbasa sa Biblia? Imong walk with God. Why don't you decide to let God do a miracle in you and through you? Dugo na mga ulo.